We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsaro. Nga maghatod sa labing dagkung mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Mga pilgrim sites sa Dakbayan Sugbo, sirado sa tibok Semana Santa isip pagtamod sa health protocol. Samtang ipasabot sa gamahanan syudad nga ang lakang tungod ug alang sa kaayuhan sa tanan. Samtang mga kalihukan sa simbahan sama sa bisita, iglesia ug prosesyon gidili usab. Ania ang report. Usa sa naandan nga dagsaan sa mga taon ining panahon sa Semana Santa ang Tabor Hill sa Barangay San Jose, Cebu City. Apan nagmingaw ang dapit nga sagad tapukan sa mga tao alang sa Via Cruces o Stations of the Cross. Suma ni Father Adrian Martinez, Provincial Secretary sa Order of Augustinian Disciples o OAD sa Tabor Hill, nga gihunong una nila ang pagpasulod sa mga tao sugod sa Domingo sa Lukay hangtod na sa Pasko sa pagkabanhaw. Since yesterday, bawal ang Station of the Cross din sa Tabor Hill, bawal ang mga gatherings. So, as in the whole week, the whole Holy Week, wala tay paghimuon nga mga aktibidades. Sugod kagahapong adlaw hangtod na sa Easter Sunday sirado ang Tabor Hill alang sa mga pilgrims apan doon naghapoy pamaagi aron makita sila pinaagi sa virtual platform alang sa ilahang mga kalihukan. Sumaan ni Father Martinez nga importante kaayo sa mga tao ang pagtimaan sa balaang adlaw apan gikinahanglan usab nga mutamod sa gipatumang protokol. Mobalik ra hinuon ang naandang schedule human sa Holy Week apan pinasubay gihapon sa lagda sa IATF. So, mangayo lang mi og dispensa sa mga grupo nga mosulod sa Tabor Hill nga dili nakasulod, especially sa mga pilgrims, tungod kay nisunod lamang ta sa safety protocols nga gihatag sa ato ang pangagamhanan. Samtang ang Celestial Garden sa Banawa, Barangay Guadalupe nakakandado usab. Gipaniguro ni Mayor Edgardo Labella nga mapatuman ang safety ug health protocol sulod sa simbahan atol sa mga kasulugan sa Semana Santa. Lakip sa mga kalihukan sa mga simbahan din higpit nga gididan ang kasaulugan din sagad nga dagsaan sa mga tao sama sa bisita iglesia, prosesyon ug ang sugat sa pagkabanhaw. Nga away of the cross dili na pareho sa una nga magtuyok-tuyok kung sa asa ng mga estampita o mga picture sa matang istasyon. Stationary na sila sa simbahan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa pagsud na Semana Santa, nabantayan na ang paggadaghan sa mga manguluyay ngadto sa probinsya aron adto kini sa ulugon labi na sa mga dapit nga mi-relax sa ilang entry requirements sa daghang mipahimos nini. Ang report ni Nico Cirino. Sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo, taas ang linya sa mga pasahero sa ticketing office ning usa ka fast craft. Ang mga pasahero paingon sa Camotes Islands ug ang uban sa Ormoc City sa probinsya sa Leyte. Kadaghanan sa mga manguliay misiguro nga sayo makagikan kay di kaayo daghan ang pasahero.
Luwan sa usa ka fast craft paingon sa Ormoc City, higpit nga gipatuman ang social distancing sa mga lingkuranan kay ga-alternate ang pahimutang sa mga pasahero. Sa alas 6 nga biyahe, kapinra sa 70 ka mga pasahero ang sakay. Apan matud sa tagduma sa barko ni atong weekend lang, ubay-ubay ang ilang pasahero nga mikapin sa gatos sa usa lang ka biyahe. Ang barko dunay 357 nga seating capacity apan katunga ra ang maakomodar gumikan sa health protocol. Mura kuan kanang Holy Week siguro. Holy Week tapos nakabatlita sila nga kuan daw ang Cebu na swab test. Oo na nag-uli sila. Tapos ang pabalik sa Cebu murag na minus na. Sa tunga-tunga sa biyahe sa mga fast craft, subli nga nag-inspeksyon ug mag-temperature checking. Ang listahan ni ini uban sa manifest isumiter sa Coast Guard sa Ormoc inig abot na. Gikalipay sa mga pasahero nga medyo relax na ang protocol paingon sa Leyte sa paglukat sa ticket, QR code lang sa Ormoc City ang gipangita ingon man valid ID. Stricto sa una. Karon maraming okay naman karon sa Ormoc kay lagi nga mas lang pangitawon karon ng QR code na lang. Pero sa una kay daghan gyud sila gipangita. Kay natuunan daghan kay kuan lisod kay mag-travel na tong una kaysa karon jud sir ba mas okay karon. Hangtod sa pag-abot sa probinsya sa Leyte, strikto ang gipatuman nga protocol. Dunay scanning sa individual QR code sa mga tao pagtino kung rehistrado ba sa system sa syudad. Tagsa-tagsa sab ang pagpa-disembark sa barko pagsiguro nga mapatuman ang social distancing. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Usa ka British national patay human na sunog ang panimay nini sa usa ka subdivision sa barangay Marigondon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Siluan meron din sa report. Sa gawas nga bahin sa Panimay, walay makitang lama sa nahitabong sunog kagabi. Apan sa sala, dayag ang danyo sa sunog nga mikutlo sa kinabuhi sa 69 anyos nga British national nga si Ian Alistair Mackenzie. Matod siyang asawa nga si Rowena, human sila manihapon gabi na nanghid siya sa iyang bana nga isuroy una niya kadali ang ilang mga iro palibot sa subdivision. Pipila kagutlo sa iyang pagsuroy sa mga iro, gitawag na lang siya sa ilang silingan kay nasunog na ang ilang Panimay. Nadunggan ako ba nga nangabuak na ang mga samin. Paggawas na ko, nakapanimaho naman ko, mo itong tan-on ako. Katuday nangabuak. Ang kuwan dito, kanang buylo ba sa kayo? Buak ang kuwan, kay samin man nilang sliding. Ang akong amo, tagiya sa balay nga akong gibantayan, na-chat na ako nga, kanang, kumusta man mo din ha, tapos taw ni mo, off na unta siya, taw na siya, unsi nahitabo nila Rowena, wala maging anak ba, kalit ba? Kung nga naman di ay, nasunog ilang balay, tapos namatay si Ian. Ha? Mag-uray mi nag-istorya. Pagbukas ko talaga ng screen door, talagang gumanon yung yung usok ba. Ang init, grabe. Tapos sabi ko, naku, yung asawa ko. Nandoon siya sa may kasi sa baba kami natutulog. Nandoon siya sa may back room. Sabi ko, kailangan ko siyang puntahan. Pero nung pupuntahan ko, nakabulagta na pala dito. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Fire District, nasuta nga permanenteng naka-charge ang laptop sa British National. Gani, may gipalit pa silang cooler para niini. Apan sa pagsusi sa mga fire investigator sa sala, diin may mini library ang langyaw, nakita nga sa usa ka libro nakapatong ang laptop ug dili sa cooler. Gituhuang nabiyaan ni Mackenzie sa sala ang iyang laptop samtang gi-charge ug posibleng misangpot sa pagka-overheat. Posible nga pag-init kay wa may ibot-ibot ang laptop, posible nga pag-init niya nang melt ang mga kuan sa electrical connection niya, nahog sa mga libro, furniture, muna nga kusog ang pagkatay niya. Makita po na to sa ebidensya sa walling ma'am nga nag-arc siya. Nya makita na to ng kanang namos kanang pinakainit nga parte nga nakuan sa kalayo. Kani ma'am na, nag-spalling na siya. Ang langyaw, kinsa nag-inusara lang sa Panimay niya itong higayuna, gituhuang naglisod na pagawa sa Panimay. Ilabi na kay magsungkod na kini, human makaagi og operasyon sa iyang spine. Nahiagom siya og first-degree burn sa ubos nga bahin sa iyang lawas.
Dinhing dapita na napalgan ang patayng lawas sa British National nga nagkulob. Nagduda ang mga fire investigators nga posibleng misuway pa kini pagawas sa iyahang panimay. Apan tungod kay hinay na mulakaw og medyo taas na ang edad, hinungdan nga wa na kini makagawas og na-suffocate na tungod sa bagang aso. Alas 8:05 sa gabi, nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog ug nakontrolar kini sulod sa 10 minutos. Mukabat sa 50,000 pesos ang danyo sa sunog. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa sa mga naandan nga kalihukan sa Semana Santa mahitabo sa Biyernes Santo. Dinhi sa Cebu na ilana si Gilbert Bargayo nga magpalansang gayud matag Biyernes Santo. Tungod sa pandemya, buduhan na katuig nga karon mapalyar kini. Ang report ni Femarida Mabok. Ika-27 katuig nitong 2019 nga gidala ni Gilbert Bargayo ang papel nga Hesukristo sa iyang pagpalansang sa krus sa nagrenlaing lugar. Ang tinuuray nga magpasakit ug magpalansang iyang gihimo isip panaad nga himuon sud sa 30 katuig. Apan nabalda kini tungod sa pandemya. Gani Setyembre sa niaging tuig nangandam na usab unta siya alang sa Semana Santa ning tuiga. Magpasting kung hapit na ako mag Holy Week. Por taas na mga ako bungot ako gipotlan pag yung nga pandemic lagi hapon ako gipotlan. Diha sa pagpalansang ni Bargayo, aduna gyud siya iyang kagalingong mga gamit. Sama na lang ni ining corona nga made of aroma gyud o kining mga lansang nga gamiton diha sa paglansang sa iyahang mga kamot o iyahang tiil, lakip na ang kining kahoy nga martilyo. Ana usab kining gamit alang sa pagbunal sa iyang likod, mismo siya ang nag-andam usab niini ug ang kining gamit alang sa pagdunggab sa iyang kiliran. Apan ang mga gamit balik na usab sa kahon tungod sa pandemic. Sa 27 katuig niyang pagtuman sa maong panaad, napatukod niya kining kapilya sa Barangay Guadalupe, Carcar City ug plano niya kining ipaayo. Apan niining simpleng panimay sa Poblasyon 1, malinawon nga nang nabuhi si Bargayo. Wa man naminyo, apan pipila usab ang iyang natabangan. Aduna siya gipa-eskwela. Unya, gipagamit usab ang ubos nga bahin sa iyang balay sa magtiayon nga nanginabuhi. Nanghimo usab siya imbutido aron ibaligya. Dili po sa iyang magpalansang ko nga tungod nga pag sa ako chapel nga pa-repair. Kay ako kun tumano ang 30 years. Hokbay krok matumang una akong 30 years. Sa edad nga 61, tingwa gihapon niya nga mahuman gyud ang 30 katuig niyang panaad nga modala sa papel nga Jesus matag Biyernes Santo. Ako kuan nga matumang kumpleto nga ako 30 years. Muandang noon ta ko pagka 7 years. Unya sige mo padamgo. Sige balik-balik padamgo ba na ako. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femarida Mabok. Balitang Bisdak. Hingpit gipabantayan ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang mga kalihukan nining Semana Santa. Lakip na nini ang mga kalingawan na gawa sa mga simbahan sa mas tigbakay nga dakong kalapasan sa banaod. Mimando ng mayor nga tus kapulisan sa pagdakop sa mga lambigit sa bisan unsa nga mga sugal. Lakip na ang tigbakay nga sagad motumaw atol sa Semana Santa. Gipabantayan usab sa mayor ang kadagatan sa may South Road Properties. Din hingpit usab nga dili ang pagpangaligo, tinguha sa mayor nga malikayan ang panagtapok sa mga tao nga mo'y gitumbok nga usas mga hinungdan na pagsaka sa COVID cases. Samtang gipadayag sa mayor nga wa pa kinahanglan nga mapaubos og balik ang dakbayan sa enhanced community quarantine. Nasayod na ang mga tao sa angay nga buhaton o labaw sa tanan, ubos pa sa critical level ang mga healthcare facilities dinhi sa syudad. Mag-issue ko karon ng memorandum sa mga barangays nga monitoron yun ang mga sabong, ang mga tigbakay kay mo na usok kayo. Saman, higugmaon or pasayloon? Higugmaon. Para munaghan ang tanan, magugma. Ama, mahalin. Siyempre pag ganyan, kailangan mahalin. Yung ano. Yung ano mo? Yung aking minamahal. Pasayloon lang. Ano man? Dako nga mahimong maayo ang atong panghuna-huna basta sayloon na to. Higugmaon. Ano man?
Malipay ko. Pasayloon. Ano man ma'am? Everybody deserves a second chance. Charot. Higugmaon. Ano man? Para mapasaylo ka. Kanan duha nindot ka na paminahon, higog magpasayloon. Hatagan mong pasaylo ang mangayog pasaylo nimo. Higugmaon. Ano man sir? Aron mapasaylo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Libuan ka mga siklista sa Metro Cebu ug Bohol ang nisalmot sa Cycling for Climate Change. Usa sa mga programa sa Earth Hour, pipila ka mga establishmento usab ang may palanog sa ilang pagsuporta og labi na pagpaong sa suga. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Moabot sa 2,000 ka mga bikers ang nisalmot sa Cycling for Climate Change Sabado sa gabi. Nunot niini masayo gisugdan ang kalihukan aron kalikayan nga magkatapok sa usa lang ka lugar ang mga siklista isip pagsunod sa social distancing. Gisubay sa mga siklista ang mga bike lane sa dakbayan sa Mandawi dungan sa pagpasigas ilang mga blinkers. Kini ron pag-awhag sa publiko nga mosalmot sa kalihukan ning tuiga nga Earth Hour. Maka-gain po kasi mong health niya doon. Usasad, maka-gain po kag mga friends niya. Then kung ang kuha na to para pag mapabot ko sa kalibutan na mas ngayon jud na. Patay kuhan ba? Maski kita tanan mag-unite nga 1 hour lang siya nga Mother Earth Hour. Pagkalas 8:30 sa gabi, pipila sa mga establishmento og panimay ang nisalmot sa usa ka oras nga pagpalong sa mga suga. Sama ning usa ka hotel. Ug mismo ang buhatan sa GMA Cebu. Samtang dito sa Tagbilaran City sa Bohol, niduyog usab ang mga bikers alang sa Earth Hour Night Ride. Wa pa alas 8:30 sa gabi, nagtipon na ang mga sakop sa bulanon cyclists sa Plaza Rizal sa Tagbilaran. Gikan sa plaza, milaho sila sa dawis ug panglaw alang sa ilang advokasya aron kaminusan og dako ang carbon emission ug mapugnan usab ang epekto sa climate change. Aktibo ng bulanon cyclists sa pag-appeal sa Earth Hour celebration sukad pa netong 2007. Doon na say pipila ka mga balay nga mipangusab sa ilang suga sud sa usa ka oras isip pagsuporta sa Earth Hour 2021. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Ibahin sa Senyor Santo Niño nga gikan diri sa Sugbo, gikatakdang moabot ugma ngadto sa Maasin City, Southern Leyte. Dunot sa ka-500 sa katuig sa Kristyanismo dinhi sa nasod. Manukad gikan dito sa Leyte Province, adunay live report si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, subsub na ang mga preparasyon dinhi sa Eastern Visayas, particular dinhi sa probinsya sa Southern Leyte sa ilang pagtimaan sa ika-500 ka tuig sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Subsub na ang preparasyon dinhi sa Immaculate Conception Parish sa lungsod sa Hilongos, Leyte. Ugmang adlaw himuon ang usa ka kalihukan subay sa quincentennial celebrations o ika-500 ka tuig sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa nasod. Sugaton sa parokya ang pilgrim image ni Senyor Santo Niño de Cebu gikan mismo sa Basilika. Ihatod kini sa mga paring Agustino. Usa kini sa dakong kalihukan sa bispiras sa anibersaryo sa unang Easter Mass dinhi sa nasod. Few days before the anniversary, we have this Soroy Santo Niño, wherein the Santo Niño will visit some churches in the diocese. Gikan sa simbahan sa Hilongos, Leyte, imotorkada ang imahen paingon sa Maasin City sa Southern Leyte. Are only the authorities, the PNP and the Coast Guard, some government officials. So the devotees will just stay at the church. Ang imahen sa senyor dadun usab karong Miyerkules sa buntag sa isla sa Limasawa sa Southern Leyte. Sa maong adlaw petsa 31 sa Ulugon ang ika-500 nga anibersaryo sa unang Easter Mass nga nahitabo dinhi sa Pilipinas nga gipanguluhan ni Padre Pedro de Valderrama. May laing kutay nga kalihukan sab nga sa Ulugon sa Maasin Cathedral subay niining maong kalihukan. Gikonsidera sa diocese sa Maasin
nga dakong gasa sa pagtuo sa mga Pilipino ang dapit kundiin gisaulog ang unang misa. Dinhi sa atong nahimutangan Bob sa Maasin City Cathedral nakaplastada na kinilang karato lang duha ka adlaw na lang sa dakong kalihukan sa quincentennial celebrations ug 500 years sa Christianity sa partisipasyon sa probinsya sa Southern Leyte. Subsub na ang preparasyon dinhi Bob. Gihigpitan na ang seguridad dinhi sa dapit labi na kay pinasidunggang dinapit ang Apostolic Nuncio, Papal Nuncio sa Vatican ni sa Pilipinas si Most Reverend Charles John Brown. Pipila ka mga arsobispo o mga obispo sab sa Kabisayan ang kikatakda nga mobisita dinhi atol sa dakong kalihukan karong Miyerkules labi na si Cebu Archbishop Jose Palma ug Palo Leyte Bishop John Du. Sa Miyerkules pa ang dakong kalihukan Bob apan gipasalig sa mga otoridad nga subsub nga preparasyon ingon man pagpatuman sa hugot nga safety o health protocol ang ilang himuon kining paglimita gyud sa mga tawo nga mutambong taliwa gihapon niining hulga sa COVID-19. Mo kana latest Bob gikan dinhi sa Maasin City. Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Pagsaunog sa bindita sa Lukay gapong adlaw mao nagbuka sa pagtimaan sa mga adlaw nga balaan. Si Chelo Valiana sa report. Bendisyon kining mga lukay og mga palma og himuha kining nga balaan. Sa pagbindisyon sa mga lukay nga gibitbit sa mga tawo nga mitambong sa Santos nga misa nga gisaulog ni Arsobispo Jose Palma mao'y mibukas sa pagbalaan sa Semana Santa sugod kagahapon. Itandi kaniadto sa wa pa ang pandemya. Karon ang kaparian maunay miduol sa mga nanimba aron mo bindita sa mga lukay. Gipasabot ni Palma nga ang bindita sa lukay mo'y paghandom sa malipayong pagdawat sa mga tao kang Jesus. Magyapon daghan nila ang singgit ilansang siya sa krus. Mao kini ang istorya sa pasyon nga madungog nato. Sa iyang wali giawhag sa arsobispo ang katawhan nga mugahin og mga adlaw nga mamalandog niining mga adlaw nga gipili nga mamahimong Semana Santa. Gihangyo usab ni Palma ang pagsabot sa mga tao nga ipadaplin lang unya ang naandang bisita iglesia tungod sa padayong pagsaka sa COVID-19. Kamunta gusto pero sorry na lang basta sirado ng simbahan. Wa og bisita iglesia. I hope you understand. Itandi sa katedral nga gibinditahan ang gibitbit nga mga lukay sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus. Igo lang gipanalanginan. Kanselado na usab ang naandang mga daan sa krus matag Miyerkules Santo nga mulibot sa mga dapit sud sa parokya. Gitapos ang sinimanang daan sa krus nga gipahigayon lang sud sa simbahan. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Ani ay grupo sa kababayan-an o sorority sa Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Cebu nga mipakaon kagahapon sa usa ka gatos ka mga bata sa langob sa maong barangay. Kabahin kini sa ilang community outreach program kung pagtabang sa pag-spread kindness. Dungan niini ang ilang pagpasabot sa mga bata, mapababay o lalaki sa kamahinungdanon sa paghatag og bili sa katungod sa mga babay ug kabataan. Ila usab kining tampo sa pagtimaan sa Women's Month celebration. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Magtiayon sa Purok Rambo, Barangay Babag, Dakban sa Lapu-Lapu, nadangat nga tos na malanan human bibuto ang payag nga ilang himuanan og pabuto. Gikatahong naputol ang fuse sa gitawag og shooting gun nga pabuto ang magtiayong Floro og Tante og Naomi dihang kalit lang ang kusog nga pagbuto. Hinungdan nga nahiagom sila og second degree burns si Floro sa naong og kamot og ingon man sa patiis na igo. Nahiagom usab og mga paso sa nakadaiyang lawas ang iyang asawa nga si Naomi. Kasamtangang pakarong nagpaalim sa tambalanan ang magtiayon. Ni-kidlap gid siya. Mautoy nakapa-trigger. Nga nakita pa gid niya nga nagsiga ko ang katong papabilo. And then nakasyagit pa to si Naomi nga maoy asawa nga mudagan na unta siya.
Kunya karon kay mura magnatulala ang bana. Tipaka og parte sa Ark of the Covenant ug ang parte usab sa cross nga kahoy nga gilansangan ni Hesus anaa sa usa ka kapilya sa dakbayan sa Sugbo nga gidumala sa mga pari. Ano ang report? Dinhi sa Chapel of Holy Relics sa Tabor Hill, Barangay San Jose, dakbayan sa Sugbo makita ang kapin sa 2,000 kanagalain-laing mga balaang relikiyas. Naglakip nini ang bahin sa lawas sa mga santos, magamit nila og ang mga bato o mga butang nga nahimong kabahin sa ilang kinabuhi. Nining pagtimaan sa Semana Santa, haom kaayo ang mga holy relics sa pasyon sa atong Ginoo. Naka-display dinhi ang tipaka sa krus nga gilansangan ni Hesukristo. Makita usab ang tipik sa tunok nga gipurong-purong kang Jesus ug ang mga parte sa lawas sa mga santos nga nakasaksi o nahimong kabahin sa kasakitan sa manunubos. So atong makita diri ang dambana sa pasyon sa ato ang Ginoong Hesukristo. Naa diri ron ang mga relikiya no sa katong mga original nga iyahang cross, no, part sa original sa iyahang cross, part sa original sa iyahang korona nga tunukon. Samtang makita usab sulod sa kapilya ang tipaka sa Ark of the Covenant nga napatik sa daang sugo. Kini ang balaod sa wala pa si Jesus nga maoy katumanan sa saad. The Old Testament has the Ark of the Covenant, no, pag-abot ni Kristo, no, ni-fulfill na siya sa law, no. Karong panahon na naa siya sa Sacred Tabernacle. Nining panahon sa pandemya, ilabi na ning Semana Santa of limit una sa mga tao, ilabi na ang paghikap sa mga gibutangan sa relics. Suma ni Father Andrian Martinez nga dunay mga milagro nga nahitabo pinaagi sa pagpangama sa mga balaan alang sa mga tao nga adunay hugot nga pagtuo sa Dios, dili lang sa Semana Santa kundi sa adlaw-adlaw nga pagpakabuhi. Ang mga relics gikan pa sa Vatican ug adunay pagtugot ang pagdala ug pagtipig nila dinhi sa kapilya. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Formal nang gideklarar sa Pag-asa Visayas ang pagsud sa dry hot season kun panahon sa ting-init. Sa mga rehiyon sa Central ug Eastern Visayas, padayong masinati ang panagsang pag-uwan-uwan tungod sa easterlies. Samtang ang temperatura nga masinati sa Central ug Eastern Visayas anaa sa 23 to 34 degrees Celsius. Apan ang heat index kun kainiton nga mabatyagan moabot sa 37 to 41 degrees Celsius kun anaa sa extreme caution. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kapitan sa Barangay Kaubyan na Olango Island na mipasabot nga dili sa supak sa pagbutang o mga poste sa iyang barangay. Ang gi-post nga video mato niya putol hinungdan nga daw siya ang nahimong kontrabida. Si Luan Mirondida adunay live report. May Yes, Bob, giklaro ni Kaubyan Barangay Captain Jackson Mabatgon nga suportado man niya ang pagpasuga sa lokal nga kagamhanan ngadto sa ilang barangay apan tungod kay walay proper coordination ang mga taga BMO ngadto kanila nga mga barangay officials daw nahimo siyang kontrabida karon sa video nga mikatap sa social media. Miani og mga negatibong reaksyon ang pagpaibot ni Kaubyan Barangay Captain Jackson Matbagon sa usa ka poste nga gipabarog haduol sa usa ka panimay sa sitio Tunga. Picture na apili ko. Areo. Ako ni batang lagi baling hit. Madungog sa video nga nagyawyaw ang kapitan kun nganong sa maong dapit gipabarog ang poste. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak, gipasabot sa kapitan nga daw nagbuot-buot lang ang mga sakop sa BMO sa dapit kun asa pabarugon ang mga poste nga siya man unta ang mas nasayod kun asa ang mas nanginahanglan og suga. Pagsugod nila og tukod, wa sila magpahibaw. Ako sa silang gitawagan niya. Ayaw sa ninyo ipadayon. Kay ngano man mauli sa ko diha magistorya ta. Dayon mangita ta sa area nga angay na tumbutangan. Dugang sa kapitan, putol usab ang video nga na-post busa wa mapakita nga gipabalhin niya ang giibot nga poste sa laing dapit. Ako sige pagani ko pasalamat ni Mayor kay
daghan siyang ayuda nga gihatag rin namo sa mga barangay. Labi na sa livelihood program o katong sa speedboat nga iyang gihatag nga budget. So wala joy rason para magsuko ko ni Mayor. Sa telephone interview sa pangu sa BMO sa Barangay Kaubian nga si Benji Edgic Lumapas, iyang gitataw nga may coordinate man siya sa konseho. Nya siya wala mo gud siya ang nakakuan ko kay wala siguro siya masulti sa uban nga ni konsehal mo nang murag ni react siya ato ba kung napita pero amo biya nang gitangtang ng kanang kuno gitangtang gyud na mo pagingon nga ipahunong. Wa usab masayod si Lumapas kung si Kinsa ang nag-upload sa video, kay daghan naman ang nag-video atol sa hitabo. Naway mga iridiro nila kailangan mo nang yuta nayo sa kay iridiro nga ningon nga adto lang na dool sa mong koral ibutang sumato na butang siya og balik anag yung pagka-huibis katong niya semana. Okay. So paguli niya pagkasabad dumatong iya na pong gipatangtang kay mao lagi ko no hayag ko nung gibutangan. Bab, atong nasairan nga adunay 25 ka mga solar lamps nga gitagana ang dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa Barangay Kaubian. Apan 18 pa lang niini ang napabarog. Aduna pay 7 nga wala na taod. Sa pagkakutlo ning balita, Bab, wala pa usab nato makuhai og habig si Mayor Junard Ahong Chan. Bab. Dahil salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod ng Kisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.